Contingent number 1, gikan sa Barangay San Vicente ug Santa Cruz, banay sa nagkahiusan mananayaw sa San Vicente ug Santa Cruz. Hay, kagul, wala man yun ko'y haliling akong mga biskwit. Pagkara ay wala yun siguro kinilami ang akong giluto. Uy, asa man yung libro nga naa diri? Ako nang tanawon, di? Welcome to Cookie Wonderland! Welcome, Miss Titay! Please tilawi ang among nagkalain-lain nga cookies o pili na o tilawitanan asa imong mauyunan! Kanami ba, ani? Asa may naan, ani? Gitawag ka na o Groskelios! Pwede mo ko patudloon sa ang pagluto, ani? Walay problema! Let's go!